Brother and sister, maayong adlaw ka na tong tanan. Unta mo hangyo kunta ninyo nga unta ikapon ang yung tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing o palihog kog subscribe nini nga video o i-subscribe mo man sa ako ang channel nga Beat God 31 tungod kay ako mga igsoon atong mga tabang ninyo nga aron sa pag-prove nga anaagit ang Ginoo ug ato ang iba katag sa social media nga ang Ginoo ana ug maayo siya ug ato ang gamiton ang social media sa